Sa pinan din sa ulan. Pero muna yung magpangita. Kaya ayos kita, dahil yung ulan. Di ba yan? Kaning adaga namo i-training ni siya. Nag-practice ko ani og unsay proper buhaton during trail run nga init ang weather. My coach told me that since I am a beginner, a short stride keep my feet underneath me at all times to maintain my balance on a variable terrain. And he told me also that I don't overstride, keep my eyes down and scan the trail because as you can see, naami sa route nga batoon. So dapat maginahinay lang ang dili ko maligyas og mapandol sa mga hait nga bato. Careful ko ani nga dili ko ma-injure ligyas ang mga bato kay gikan ni nagulan. Nakita ninyo nga na ako'y kauban kana di siya di ay akong coach. Maguna na siya nako kay tan-aw ni ang mga dalan. Iya dayon kong i-inform nga magbantay ko kay naay kanal or mga mobalik dayon siya to remind me or ask me if giuhaw na ba ko or okay ra ba ko. Dayon gin-advisean ko niya nga magbantay sa mga kilid kay base na ay mga halas o dapat alert akong mata pag naa ko sa trail. Ingon siya nako nga pag ma-apil ko og trail run, i-focus akong mind, eyes and ears sa environment. Kaning araw't dire, medyo pita kagikan man nagulan. Napundo ang tubig so gabanaw. Nagambak-ambak ko ani kay galikay kog mabasa akong tiil o sapatos. Kani among sapatos ang gisuot pang trail ni siya. Ang unahan ani uphill nga medyo na ay mga bato. Kapraktisad ko ani nga, akong mata straight lang ang tanaw sa dalan mga 3 meters away. Pero kay dili pa man ko kabalo lagi, kay kapraktis pa man ko, gadungo ko kay basin mapandol ko. Pwede ingon akong coach, maanada daw ko nga dili na magdungo pag madugay nag-practice sa trail. Diri nga dalan ang bantay nun ang mga mananap nga mukalit lagawas ikan sa sagputan o mga kanyang dadidapit, medyo downhill ni siya nga daghan ba to. Sakit na siya sa tiil o dili na yung mabantayan nga na yung mga bato nga na low siya na yung matumban, mulihok. Sakit na siya sa tiil. Unya, o bantayan nun po kayo kaya na yung mga hait nga bato, sakit sa tiil o mapandol siya. Ug manotice ninyo nag una kong coach. Ug asya mo agi dito sa gumuagi kay kabalo ko nga kanay ang giagian safety na dili danlog walay mga holes kay ug naay mga bangag ana sa dalan magsaba man na siya. Muna naka-advantage kung nakay kauban sa trail kay nakay kauban nakay maistorya dili boring dayon ay mag-guide nimo naay makahatag nimo og tubig wa na imuha. Akong ganahan sa trail kay fresh ang hangin, peaceful og ma-feel lang kong mother nature. Lami pa jud ang view, maka-fresh sa mind ug mata. Kanay nga time, medyo nagkusog among dagan kay nagdagom na basin maapsan may kulan. Gihanga ko ani kay gitry na ko og gugod akong coach. Hanga ko balik kay magkudgo ko niya. Kabalo siya nga gihangak na ko, pakusog-kusog pagitong dagan.
Bisan kapoy na kay kustanan. Kapoy kay gugod niyo, kusog na ka siya madagan. Nakaabot na mga na siya 50 km. Kusog na kay tiil ako. Nagsunod sa iya, kapoy kay gugod. Nagdali mo na siya kay kaulanan na. Kanay nga part diri ang yutaan ni Humok. Pag mapikit sa imong sapatos, bugot na din siya. Itikang o arsa ni mo. Haway sa tiil, makadugang o kakapoy. Ugani po siya, nakapandol-pandol ng kuani kay gukod ko sa akong coach. Pero akong coach, wala lang siya malay nga. Iyang gitrain, nagkapandol-pandol na siya. Pakusog-kusog rin siya. Ambot lang yun niya lagi. Ato mo siyang gitrain o maayo para maabot na siyang 50k. Maplastar. Hindi magduma sa itong istorya. Hindi mag-una na lang kasi kung imo na, magsabay ka na lang, makasaba mo na. Hindi mo na unhan para musunod. Ikaw na mo na siya. Kung saan mo pag-train, dapat mag-uwan ka, example ka. Mag-unay ka. Kaya para kung mag-bugot-bot na siya, di ka kadungog. Siya yung mag-bugot-bot. Kani siya nga time, nagkilat na o nagdalagdog, nag-action na po siya o taligsik. Niya ang yutaan ni Humok, niya o mapikit sa sapatos, lain na ka siya ilakaw. Kay gibuldos mong gud ni siya, kay buhatan ni siya o dalan, simintohon nila. Akong coach ani, nasa akong likod. Kay gihangak naman ko, iya kong gihulatan na kay nabalaka po siya. Kay gihangak naman ko, kusog-kusog naman po siya agdagan. Kani siya, nagulan na yun siya. Taligsik na. Then, no worries, ani kay naaman may rain jacket para sa among lawas nga dili mabasa. Amor ang sapatos ani mabasa o tiil. Pero part ni siya sa akong training, kay kung maapil na ko o lagyo nga dagan na may mga sapa nga way to lies, maagidit og sapa. So kani, kusog na kayo ang ulan. Nag panaog na mi ani kay mauli na. Naapsan na mi ulan na kusog. Nagbabahan sa tang dalan ani then na realize na ko nga sakit man sa tiil og kuan. Basta imong tiil nagdagan ka. Or siya og bugnaw nga init. Maka cramp sa tiil. Dayon part ni sa ko ang training nga ingan. Gitudlan pag kuha na sa akong coach nga. Unsay buhaton sa imong tiil kung basa na nga imo daw siyang hubuon. Labi na nga masudlan og mga balas imong tiil, imong sapatos. Imong yun siyang buhason kay makadugang siyang sakit labi na og long run. Sunlit skies, challenging stride.